Saya. Layo na balay na rin na dagat ko no. Mao na ni. Nasuroy diri nga akong mga amigo nga katong duha ka amigo nako nga dos regress mo siguro. Oh, do sila. Ari ko sila kay mamat ako. Nya ari sa beach ni Peserdor. Ayang king. Nindot sa nilin napita ang beach ni Peserdor na. Asa sila napita ni. Kaya aram akong mga istoryahan kinaama sa tong mga babae diri nga akong naibgad. Ang gwapan pa kay to. Mga batanon pa. Manghambog atong duha na kami go. Oh, hindi na gado. Kami lagi ta kay kanta lagi pero wa mo si kwarta. Buon ka ng kwarta pag-practice o kanta ng bidyukihan nga. Ho, kwarta, tingog lagi na lagi. Mao na. Sige. May pare ko. Ano mo niya? Sus pinila kay ko pangita ninyo kay dali kita kay kasulti ninyo. Unsa man pre? Sus na unsa sa mo nga practice mo kanta diha nga way sounds. Mao lagi kay. Tuod mo ni sa kuan ka nang bisa kito ni ding kuan Kang piso atong TV. PC. Oh, TV. So, Kaya tagihan eh. Mama mo sulti nga mao ni akong idol. May tagihan. Idol sa kuda. Mao ba? Oh, sulti pa mo di tagaan unta mo diha sounds mo way katakanta ay parang maka-sounds mo nga magsige mo kanta. Pagkari yang anaan nakakayaron. Ikaw may hangyo dito nga mga tatagway kwarta-kwarta. Dili unya na ta kanta. Ningari ko kinaab ko tuyo. Kita mo ana mga babae diha nga lingkod nga upat abo. Sa pa. Tingog ka upat nga lima mo lagi na. Saan ko talo yung mata? Ano man? Kana bagaw na kana sila. Lah, maunay ang nagustuhan nga ila kung di siya tanpa nahakon ko sila. Yati. Mao ba? Lagi Nakagusto ka na nila. Oh. Nya, kana sila nagagbaw ka na nga nakagusto ka ng Oh, gusto ka nila. kana may ako ang sutaon doon. Kana gusto ba kay Bungot sa kana. wala ba ko kita sa mga hitsura anak kay no nagtalikod. Buhok palanggaan. Dagko grabe. lima ni ro nga. Ya. Ingo ka nakagusto niya sila wa ka balo ang gusto sa nimo. Kana pang dako kayo. Miya na. Ngayanan mo. Murang kagtabili sa dila ko sa. Yan tugtuon na uban ninyo kay do aron makibaw gid mo nga naibog sa sila nato. Tara. Awa. Mga guwapa kayo. Talikod pa lang gani guwapa na. Wow. Ay, kita tong kasabit ako ikaw to. What? Sure, oy. Saktik mo. Mahapa ka. Ikaw to? What? Kaon ka ni. Kamunduha? Kamunduha na yun iniingon ako nga. Pariong ko din nyo? Nawa, oy. Ingon ka ba? Ing ka mao ni mo. Bayana. Oh, Labis kagang ni. Oh my God. Ikaw ka. Sige magkukapang hambog ko di. Dili, kailagi ko ninyo ba? Kay, nagpasa mo na ko picture. What? Kung sa'yo, pre, kamutin ka. Ang naghatag na ko. Sana Picture. Nga, mautoy ka ba? No, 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 no. No, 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 no.